Mayong adlaw kanyang tanan mga ka-dear friends. Kini na usab ang inyong ubos nga higala nga si Papa Joe. Karong adlaw, lain na sad nga istorya sa kinabuhi ang tagantag pagtagad dinhi sa tuang YouTube channel, ang Dear Papa Joe Stories. Kung ikaw wala pa makasubscribe nining ato ang channel ug nagalantaw ka karon, nasayod ka ba nga dako kay nagikatabang ang inyong pag-subscribe ug pag-click sa notification button para mas mapalambo ug mapadugay pa nato ang ato ang channel nga naghatod og mga content nga sama niini nga gikan gyud sa mga kaagi experience sa ato ang mga kaigsunan all over the world. Kinatay mga kaigsunan karon nga nasa pikas bahin ng kalibutan. Shout out niyo tanan, labi na sa mga OFWs. And of course, sa mga nangita sa daan na itong mga istorya, kay taod-taod naman ito ang channel, naasagan na ninyo makaplagan sa Katabi with Ate Gems. I-subscribe na lang po o i-click ang notification button. And kung ginahan mo nga mapada sa inyong kaugalingong istorya, ipadala ka na sa papajoesuperb@gmail.com or i-check ninyo ang video description below para makuha agad ninyo ang kumpletong address, mga ka-dear friends. So dita maglangay o aniya na sadta sa laing istorya nga pinada ni Lyra Joyce. Diri lang sa Dear Papa Joe Stories. Sa bawat liham na aking sinulat, puno ng lungkot, saya at pangarap. Sa radyo mong tahanan ng kwento, Papa Joe, ikaw ang aming kakampi sa mundo. May luhang pumapatak, may ngiting bumabalik sa tinig mong kailambing. Kami yung pinapahimbing. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. Ang uluhan sa tuang istorya karon kay bisyo ug kawadon. Di man nato malikayan nga makakita kita, makaobserbar kita sa realidad ning atong nasod o siguro sa tibok kalibutan karon nga maski nagkalisod na padayon lang gyapon sa ilahang bisyo. Wa magalantaw sa epekto niini nga di lang ang ilang kaugalingon ang madaot. Hasta pa ang ilang pamilya, ilang relasyon sa ilahang bana o sa asawa, labi na gyud sa kaugmaon sa ilahang mga anak. Mao kini ang atoang unod sa tuang istorya nga pagabasahon karong adlaw. Diri lang sa Dear Papa Joe Stories. Dear Papa Joe, mayong adlaw kanimo ug sa tanan nga nagsuporta kanimo nini imong YouTube channel. Tawagan lang ko og Lyra Joyce nga taga Hagna, Bohol. Lanog kay ka diri sa mua maski ang imong programa sa radyo. 25 anyos na day ko karon. O kung minyo ba o dalaga ba, mahibaw-an ra na ninyo tanan sud niining akong suwa. Usahay makaingon ko nganong nataw pa man ko nining kalibutan na uy. Ug kumagian di ay nako ang kasakit ning kalibutan na. Nganong nahitabo pa man na. Ang akong amahan, mekaniko siya. Kaniadto diha sa Cebu. Ug hantod pagani karon Papa Joe. Maski idara na siya. Na siya gamay nga talyer, pero dili gyud ni iyaha.
dunay ga finance niya. Siya lay ga bantay o siya mo'y in charge. Diagi ko sa Cebu City gipakatao. Usahay mag-drive sa ni siya og jeep nga di pasayroan. Diha sa Orhelio, magbiyahe samtang ako nag-eskwela diha sa City Central School sa una. Usara ko nga anak nila ni mama. Pero sa akong lula gyud ko gapuyo kay siya ang ako ang namatnunan ug buot nga namoy nagpadako kanako. Sige og away sila si mama ug papa. Nagtipon ra di ni sila Papa Joe. Mga dekada 90 to ug mga bata pa sad sila. Puro na mga bisyo. Si papa kay musuyop, si mama palainom ug mugamitay sad. Si Lola, kay pensyon ra niya ang iyang gisaligan nga mo'y gigasto niya sa among konsumo duha. Kay kami naman lang ang nagpuyo sa balay ni Lola. Dito sa may pahina sentral, katungwa pa ma-demolish ang iyang balay dito. Wag yung paglurang sa kasamok sa amo ang pagpuyo, Papa Joe. Sa una. Papa Joe, nakasulti ko kay kung muandar na sad ang batasan sa kong mga apuhan sa mother side, pagkasamok ka naman lang yun. Kay di magyud sila kadawat ni Papa. Gusto nila nga pawagan nila si Papa. Pawagan ni Mama. Pero ang ako mama kay muiskapo man gyud. Kung dadon siya magginikanan balik sa ilaha. May kaya nga akong mga apuhan sa side sa kong mama unya gusto usab nila nga kwaon ko. Pero di masadyo ko mukuyog. Hangtod nga napulaan sila nako. Kay lagi daw liwat daw ko sa kong mama nga gahi pod og ulo. Ang akong lola nga inahan ni Papa, okay ra niya nga mukuyog ko sa akong pikas nga lola para daw mahayahay ang ako ang pagpuyo. Pero di man gyud nako mabiyaan ang akong lola, Papa Joe. Siya nagani ang akong mama kung buto na naon. Kay sa tanang pagtagad, naalang nakasentro diri kanako. Pinangga gyud kay ko ni Lola Ising, Papa Joe. Kung wako'y klase o kung Sabado o Domingo, kay naami sa tabuan. Si Lola maninda o linuto niyang puto o sikwate. Samtang ako, nasa ko'y akong tinda. Mga saging matikaan, saging nga pinaypay, o uban pa. Inga na ang among kinabuhi. Maski pobre mi kay nakahimo gyapon ko sa palipay sa akong lola. Wa na ko usiki ang iyang kahago diri nako. Maayo ang dagan sa ako ang pagtungha. Ditod ko ma-honor permi pero dagko ang ako mga grado. Hangtod nga niabot ang panahon nga nag-junior high school nako. Si Lola lang gihapon ang nagatiman nako. Pero niabot ang panahon sa akong lola nga gikuha na siya sa Ginoo. Naatlan pag yun to nga nagsugod na og demolish sa among lugar kay di man di ay kang lola ang maong yuta. Ubay-ubay gyud nga mga kabalayan nga duol sa sapa ato ang na-demolish, Papa Joe. Wa na ko masayod, asa na ko padong. Kung sa ako mga ginikanan ko moadto, wa sad ko'y kasiguraduan og naunsa na sila og dawaton ba ko nila kay magkita naman lang mi nila once in a blue moon. Wa sa ko masayod nga asa sila puyo. Si mama ug papa kay balhin-balhin man sila. Katapusan namong kita katupang paglubong ni Lola. Bitaw, sa tinuod lang nga pagkasulti murag way pundasyon ang among pamuyo isip pamilya. Mga 40 kapina si Papa niadto pero maulang gihapon ang iyang bisyo. Gatuo pagani siya nga siya mauna ni Lola tungod lagi sa iyang bisyo. Pero dili man iyang oras, Papa Joe. Mao to nga dito pa ko nakipuyo sa mong silingan nga ang anak nga babae kay best friend nako, Papa Joe. Wa pa man maabti sa demolish ang ilang lugar atong panahon na kay anam-anaman. Og kalit lang nga nito nga si Papa og ipangita ko. Naaman ko noy nakatudlo niya kung asa ko temporaryo nga nagpuyo, Papa Joe. Lyra, day, may kay okay ra ka diri, day. Unsa ka og mukuyog na lang kanako. Sa tinod lang, Papa Joe, di ko ginahan nga mukuyog niya. Kay wa na ko naka-establish og pagbati nila ni Papa og ni Mama. Kundi pa lang uwaw nga mutipon sa akong amiga kay magpabilin jud ko didto. Siyempre,
Mawosag ko sa iyahang ginikanan. Mao nga niuban ko, Papa Joe, sa kuha ang amahan, pero abin na ko og balay ang among puy-an. Pero gidala ko niya sa lugar nga puno og mga sakyanan nga gipang-ayo. Talyer. Talyer dito, Papa Joe, og adto ko mustay kauban ang akong papa. Pa, asam de si mama? Pangutana pa nako niya. Nangutkot siya siyang og nitubag nga, kuanday, wala na mas mama ni mo diri. Taod-taod naman ko nigibiyaan. Niuli mo siya sa ilaha. O sa kuwang hibawan, na naman ko no siya lain nga hinigugma. O ako pa gani nadunggan nga magpakasal na kuno sila sa madaling panahon kuno. Tubag pa niya, Papa Joe. Napaunta ko ipangutanan ni Papa, pero para asa pa man. Siguro nasayod na mo unsa. Akong pangutana, ako di ay. Wa di siya plano na ako, labi na sa akong pag-eskwela. Unang adlaw gabiin ako sa poder ni Papa, murag maulpot ang akong kalag sa kasaba, Papa Joe. Kay naalagi sa talyer. Saba ang makina ng ilang pandaron o kusog, maski gabiin na. Mga tingog sa puthaw nga musagting sa kong mga dunggan. Ikaduhang adlaw o sa niabot pang adlaw, buwan, mga buwan o katuigan, naanad na lang ko. Pero na ako'y kakuyaw sa akong nimutangan, Papa Joe. Kay puros mga lalaki, ang mga kauban ni Papa o dalaga na biya ko niadto. Di malikayan nga naay mga mag-inom, mao nga mutago dayon ko sa kwarto. Sa kwarto na mo ni Papa. Tabunan yun na ako ang mga kilid-kilid o mga panapton o sinina para di ko malilian. Kay nakasakop na ko nga naagyoy mo lili na ko, labi na og maligo ko. Siguro kung ako sang inahan mo puyo dito, nyaing ato ang sitwasyon, ganahan na lang sa siguro siya nga muhawa. Pero asa man ko paingon, ni-try ko communicate ni Mama pero murag gided mama lang ko niya. Kay hadlok siguro siya sa iyang bag-o nga bana, Papa Joe. Paita bitaw sa kahimtang sa mga anak kung ang mga ginikanan nga mga irresponsable nga ang ilarang kaugalingon ang ginahuna. Kung mahimo pa lang mo reklamo sa Ginoo nga ayaw ko tuguti nga maka inahan o amahan ko nga ingana nga klase nga tao, pero kinsa man ko nga mo reklamo. Kada adlaw, nahimo ko nga tig sa akong amahan. Tigluto, tiglaba, pero maski ing ato, kay strong baya ang among banding ni Papa. Butan man siya nako, pero nakadiferensya lang kay may bisyo siya, nga di niya mabiyaan. Nasayod ko, anak, tungod kay naay mga panahon nga tinaw ang iyang pangisip, kanang di makainom o di makasuyop, kay maayo man ang iyang inistoryahan diri kanako. Masabtan nako nga nasa siya ambisyon sa kinabuhi, Papa Joe. Pero mas gilabaw ang iyang kahuyang nga makabot kini. Usa ka adlaw niya to samtang namilo ko sa mga sinina ni Papa. Nakita nako ang iyang mga t-shirt nga mga daan na kaayo. Murag City Anyos pagani ko ato din nakakita ko sa iyang t-shirt ug hangtod karon mao lang gyapon ang iyang gisulob ug gisi-gisi na ganing uban og lago na kaayo tan-awon. Sa kalit lang, niduol lang akong amahan diri kanako, Papa Joe. Dayon ningon nga, Nak, og nitubag ko nga pa. Nisumpay siya, Papa Joe, nga, sensya na gyud ha, nga, mahor gini nga akong naabot ha. Tinuod gyud ang mga panultihon. Sa una, nga walay pagbasol nga mag-una. Naninguha man ko nga matarong, pero murag, ulahin naman gyud ang tanan. Idaran ako. Di na ko kakita og maayong trabaho. Di sa ko kabiya diri kay mahor sa ni talyer nga nisalig nako sa kong abilidad. Unta. Maayo unta ang imong pagtungha ron. Kung wala pa unta may magdali-dali ni mama nimo. Di unta maing ani imong pagpuyo. Matud pa niya diri kanako, Papa Joe. Nasakitan ko sa gisulti ni Papa. Tinuod man sad. Ako lang siyang gitubag nga okay ra pa oy. Mao man gyud niyang kinabuhi. Di man ta kabuot kung unsang sitwasyon sa tong kinabuhi. Kay maski unsaon nimo paningkamot ug kundi ni para imo di gyud na mahitabo. Pero ang kausaban pa
wa man na sa kahimtang, kundi sa tuang pagkatao. Matod ko pa nga niya Papa Joe. Wa gani ko makasabot kung sakto ba to ang kong gipanulti, basta emotional me niya tong panahon na. Kung abilidad lang sa pag-ayo mga sakyanan Papa Joe para sa mga amahan, di ikalimod nga maayo gyud si Papa. Sa tinuod lang, nausabaya siya niya tong nahuman mi og heart-to-heart talk. Nakabantay ko nga mukaon na siya og tarong og sayo na siya makatug. Meaning to say, niundang na siya sa iyang pagsuyop. Muinom pa man siya pero di na gyud sama sa una nga permi. Muinom lang og pila ka shots, agi og respitar siya mga kauban dayon matug og sayo. Og sayo sad ni nga magkuri-kuri sa iyang mga ayahunon ini kaugma ni ana. Wa na sa nanguban pod niya nga mga bisyuso nga mga kauban Papa Joe. Nangawag tangsad og kalit niya tong panahon sa tukhang. Pero ang kahigayunan ba Papa Joe no, kay sungugan gyud. Kung asa pa nga niundang og hinay-hinay si Papa sa iyang bisyo, kay usa ka bating pangitabo ang niabot niya. Samtang nag-ayos siya, kalit lang siya nga may gimo sa iyahang lawas. Ningon siya nga gisakitan kuno siya sa iyang tiyan. Abilan na mo og kalibanga lang Papa Joe o doon na siya nakaon nga di maayo. Pero balik-balik naman ang iyang hilanat o kasagaran sa kadlawon gyud. Niaksyon na og yelo ang iyang panit o niaksyon og dako ang iyang tiyan. May gani Papa Joe, kinadali na mo og dala sa usa ka pampubliko nga ospital. Mga hapit buwan gyud si Papa sa ospital tungod sa impeksyon sa atay. Og maayo gani kay gitugutan pa siya nga mabuhi og mausab ang iyang kaugalingon sa labaw nga magagahom. May ganisad kay sikretong nitabang si mama namo financially atong panahona kay nasayod baya siya sa among kahimtang. Basta di lang ko mupakita sa ilaha nga lugar nga naa ang iyahang bana. Nagkaistoryahan sa amin ni Mama og heart-to-heart Papa Joe. Sama sa nitabo naman ni Papa, nahimos ang emotional minduha. Di lang siya gusto og samok mo nga gidid-alan sa kuniya nga mapakita sa iyang bag-ong pamilya. Nasayod man niyang bana nga may anak siya pero maulagi na. Dawat niya nga kumama pero dili ako. Basin daw puhon. Wa man sada did si Mama nga mutabang nako. Nakasabot raman sad ko. Maski ingon ato ang dagan sa mong kinabuhi, at least may katinawan na sa akong kinabuhi. Ug matod ko pa sa akong kaugalingon nga dili ug di gyud nako buhaton kini sa ako ang mga anak. Si Papa padayon sa pagpaalim sa iyahang sakit. Taud-taud na nga na-clear ang iyang atay pero wa na gyud baliki pa niya ang pag-inom Papa Joe. Good news para nako. Wa na sad muhagad niya og tagay ang iyang mga kauban kay nasayod man sila nga nasakit ni tungod sa inom. Basin hadlok sila matakdan. Si Mama, ang padayon nga nisuporta nako pero apil gyud si Papa. Nasayod ko nga di niya makalimtan si Papa kay dugay pudbaya sila nga murag barkada ug mas gipili baya nila nga sila lang duha og gibilin ko ngadto kan lola. Graduate na ko junior high ato Papa Joe, pero wa ko ka-proceed og college. Kwarta ang hinungdan. Si Papa nakabalik na isip mekaniko kung kaluoy sa Diyos ang hisgutan, wa na gyud siya magbisyo. Hangtod usa ka adlaw niya na ningon siya sa uningon ang iyang amo nga na daw ipa-rescue nga sakyanan nga naabriya sa Mindanao. Layo-layo gyud Papa Joe. Kaila siyang amo Papa Joe ang maong tao nga naabriya. Ginan si Papa nga siya ang pa-rescuehon. Kay sige kaingon ko pa, maayo gyud mo troubleshoot si Papa. Pero wa may katimbang si Papa niadto. Kay di kakuyog ang uban niya nga mga kauban o katong mga OJT didto. Kay daghan kayong apason nga ayuhonon. Mao nga giingnan ko ni Papa nga kami na lang duha magkuyog. Dalatan ang gamit ni Papa sa pag-ayo. Nidiretso dayon mig sakay sa gipagamit nga sakyanan sa iyang amo padung mi sa Danau City Papa Joe. Pagabot na mo sa lugar, dali nga gipahimutang tanan ni Papa ang mga gamit dayon nakigistorya siya sa tag-iya. Ang tag-iya matured na sad. Mga manghod lang siguro ni Papa og pila ka tuig, mga 8
tunapo ka tuig siguro. Makita nako nga talahuron ni manamit ug mangistorya. Mura sad ni og anang gihip Papa Joe. Kay yellow naman sad pero dili ang panit Papa Joe. Ang bukton og liog puno sa alahas. Human sa ilang panag-istorya, ni Duol kini nako sa Daplin diin nagpasilong ko kay init niya tong panahon na. Maingod to ni mo day. Matod pa niya nako. Maingod to sa day sir. Ingon sa ni mo ning mekaniko. Akong papa sir. Wa man gyud makakuyog niya nga lain so ako na lang. Basi na siya ipasugo nako o ipatunol nako nga tools. Yun na. Ako din si Mario. Taga-Bohol jud ko. Huwag niya ito magukog sa safari good. Kaya nakiksuroy ako mga anak. Matod pa niya Papa Joe, nitubag sa ko nga, mao ba sir? Anya asa naman sila? Nitubag siya nga, niuna na sila kay doon mami kasakyanan. Pero muhapit pa to silang mama diya sa may liluan, managkot. Kay doon naman katuig namatay ilang mama. Mao ba sir? Bubo ko pang tubag Papa Joe. Daghan pa may gistoryaan Papa Joe. Hangtod nga ni Duol si Papa namo. Sir, kanang excuse, guba ang water pump sa mong sakyanan. Di na to ni madali-dali og ayo. Amigo man mo sa kong boss, ato lang ning ibilin imong sakyanan dito. Ato lang ning ipaguroy kay duda ko ni overheat gyud ni pag-ayo. Mo hinungdan nga niumot ang makina. Basin og nangalingkong na mga pisa ani sa ilawom. Sumato Papa Joe, nisakay na lang si Mario namo. Pero nanghapit pa mi sa lungsod sa Danao para mangaon. Grabe makatutok si Mario nako ba. Pag-abot na mo sa may talyer na ni Papa, nibalik na sad ni Dayon para pagkuha sa sakyanan ni Mario. Kuyog ang laing mekaniko nga maoy mo drive sa guba nga sakyanan nga guruyon ni Papa. Pero sa wala pa ni makalakaw, si Papa nanangit si Mario niya nga okay ba daw nga magpakuyog si Mario nako sa mall. Iya lang kuno kong sweldoan sa oras nga naakukuyog niya. Siguro agi og kaikog ni Papa iya sa kong gitugutan. Usa pa, amigo man sad siyang amo o gibilin sad ang sakyanan. Nag-abot si Mario ng mga anak babae o mga lalaki sa usa ka mall Papa Joe. Ang iyang mga anak kay mga kaedad rasad nako. Di gyud ba mga garbusa o garbuso ang batasan sa iyang mga anak? Sunod-sunod lang gyud ko nila, nga mura ko nila og alalay. Pero di mo sugot si Mario. Apil gyud ko nila. Maski sa ilahang pagpangaon. Nasyak pa gani ko kay giapilan pa ko sa hasta pa akong papa og palit og mga sinina. Hastang lipayan nako Papa Joe. Pero wa ko masayod nga mauna dayto ang sinugdanan sa pagkausab sa ko ang kinabuhi. Nanguli sila si Mario sa Bohol bilin ang usa ka sakyanan. Si Papa lahi ang tinanawan diri nako. Murag gadala og sungog nga murag may pagduda. Samot na diyang gitunol nako ang duha ka bag nga dunay sud nga t-shirt. Mga rock band merch Papa Joe. Kay ganahan makay si Papa anang mga t-shirt nga mga Metallica o Nirvana. Dailera, mura nakagusto man nimo si Sir? Papa baya kaedad raman 2 taon nimo inanak ra siguro to yung pagtagad nako Matod ko pa ngadto sa kong amahan. Ako nak, di medyo ko magbuot kinsa mong pilion. Labi na nga makita nako nga makahatag kini nimo og seguridad sa imong kinabuhi. Grabe ba imong nagian sa imong mga ginikanan nga wa maglantaw sa imong kaugmaon. Pero nak, kung mahitabo man gani na nga manguyab si sir nimo, ayaw lang sa pamintaha ha. Kay kanang mamintaha ka nga na makuha niya ba, murag imo lang gamiton. Pagbasig yun, kung nakay pagbati nato niya sa imong kasing-kasing. Ay, naku nimo pa lagpasa sad nimo Tubag ko pa sa kong amahan og nikatawalan ni Papa Joe. Papa Joe di man sad lisod i-like si Sir Mario. Ayaw lang tanawa ang kahimtang sa pagkatao lang. Gentleman, buutan, ug mailhan man sad nimo. Kay ang dinadaan niya sa mga anak, klaro man, ug labaw sa tanan,
gwapo ug atimado sa lawas. Dili ka siya halata nga idara na o guwang tan-awon sama sa akong papa. Si papa manggod, grabe ang kahago, mubuwad pa sa init. Niya may bisyo pa. Sa una, Papa Joe. Fast forward, wala gituyo ni Papa gyud ang mga panghitabo. Nibalik na sa Cebu si Sir Mario. Pero ningon si Papa nga need gyud nga matistingan pag-ayo ang sakyanan. Mauto nga gipa-test drive niya ni Mario. Sir Mario, suway o saan yung sakyanan ha? Paminawa pag-ayo og sama ba ang inandaran og tingog sa makina ni sa una? Idagan og layo-layo. Kanya para di lang sa kay kalaayan ug may kauban ka, dadalan ni Lyra. Grabing Papa eh. Gibaligya am ko to the max, Papa Joe. Ug tuod man gibiyahe na mo ang sakyanan. Pero sa tanaw nako, wa man mag-focus si Mario sa sakyanan. Sige man lang pa-cute-cute nako. Sige na lamig hunong para mag-coffee ug mangaon. Oras na nga manguli nami. Wa may problema sa sakyanan. Niuli na og balik sa Bohol si Mario. Pero mutext ug mutawag na ni nako. Makita ko si Papa nga nagsigilag pahiyom. Wadan ti og simana ni butho lag kalit si Mario. Ug nining panahona, nananghid siya ni Papa ug tarong kung pwede ba ko niya nga i-date. Unya si Papa, 24 ko ug si Mario 52. Nahitabo ang among kasal, Papa Joe. Wa ko'y problema. Kay dawat ko sa mga anak ni Mario o sa iyang mga kaliwat o sa iyahang mama. Wa ko magdahom nga sa akong nagian nga kasamok sa kinabuhi nga way klaro, puno sa pangutana nga kinabuhi kay matapakan di ay og nindot nga panghitabo. Mabdos ko karon, Papa Joe, og mga nakay na ko hapit. Niyan ako sa hagna nagpuyo, kauban ang pamilya ni Mario. May mga negosyo sila, pero wadyo ko magpakita og interes niini. Pero mutabang ko nila, kutob sa ako ang mahimo ug makaya. Di ko gusto nga ingnon o tan-aw nila nga gihimo lang akong sugar daddy si Mario. Well, di maging malikayan nga nay mga istorya sa ubang mga tao nga ing-ana gyud. Pero gipalapos na nako sa pikasdunggan kay mao ra man say gisulti nila ni Mario nako nga di na lang paminahon ang mga istorya sa mga tao. Si Papa, naday gihapon siya sa iyahang amo. Diya sa Cebu. Di man siya ginahan nga magtalyer diri sa Bohol. Di siya mudawat sa tanyag ni Mario nga tukuran siya og shop diri sa Bohol para duol na lang siya namo. Matud pa ni Papa nga ang akong kalipay kay iya nasad nga kalipay. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagbasa sa kuwang suwat, Papa Joe. Mabuhay, imong magtatampo, Lyra Joyce. Daghang salamat, Lyra Joyce, sa imong nindot og very inspiring nga story. Nga murag pang salida sa sine ang dating ba. Well, mao gyud kamatuoran, no? Nadyo'y kamatuoran ning gisulti sad nga kung mag-antos masantos. Di man gyud nato mahibaw-an kung kinsang ipada sa atong labaw nga makagahom nato nga mahimo natong paris nga moy mugiya og mohatag og kalipay nato. And I hope nga daghan pa diha mga kaigsunan nato nga nagpahipi lang nga naminaw nga di lang gyud mo give up sa laban sa kinabuhi. Mo nagingon nga laban lang bisag di makitang kontra, mga ka-dear friends. And I hope nga na-inspired mo ato nga taas-taasan pa niyo yung pasensya, ang inyong pagpaabot sa saktong panahon nga kamunasad ang mo smile og malipay. And I hope nga di mo mapulaan papangayo, pasalamat kanunay sa tuang Ginoo kay kana siya. Gatan-aw man kung unsay nasa sud sa imong kasing-kasing ug hunahuna, kung unsay imong gustong pangayoon. O ginaot pa nga matuman na ninyo. Unya, sa dili pa nato i-close ning ato ang video karon kay ako sa dining i-shout out ang ato ang mga kaigsunan nga nag-comment nga na-touch sad sa tuang istorya. Shout out di ay ni Kay Ann Rebellion and ni Melogene Ias, daghang salamat. And si Cherry Castro, daghang salamat sad. Si Derms 1303, yan, og si of course ang ato ang
composer ug singer sa tuang soundtrack nga Dear Papa Joe stories kay si Mac Joseph. I-subscribe po ng iyang YouTube channel at MC Joseph, as in MC niya, Jeoseph. Yan, shout out niya, taga Zamboanga siya. And also ni Zolien F 3326. Yan. And also ni DJ Halalon and ni Florami Oracoy, daghang salamat ha. And also ni Ishla. Yan. And ni Cha Duzano, daghang salamat sad. Ni Charlene Baklohan diya sa Saudi, mga OFWs nato diya, may adlaw niyong tanan. Si Manuel Angeles 1837, daghang salamat sad. Si Zenly Vlogs 8030, daghang salamat. Si James Midalio, mayong pagpaminaw og tan-aw nimo sa to ang YouTube channel. O si Rafael Villasiran 1934 diya sa Bantayan Island. Shout out niyo tanan diya. Si Amelita Claridge, yan. O si Chumbugs 8093. Yan, daghang salamat ha. And I hope nga sa sunod nyo comment kung magpa-shoutout sa mo guys, kay i-upin na lang sad ang tinuod niyo siguro nga or lugar para mas shoutout nato na og tarong. Okay? And sa mga bago na to mga subscribers, daghang kayong salamat sa inyong pagsuporta. Okay? Like ato ning basahon ning mga recent na to nga mga subscribers, sila si Filipina MG Vlog, si Emil Channel, Elbert Pinote, Ginabukan S, Infinity Loud, si Arlene Kitchenera, si Ferdinand Liban, si Ate May, si Tech MB, Agnes Fronteras, si Lilith Mini Vlog, daghang salamat. Jono Calma, Mayor Vlog 101 Official, Bids Datoy Florida MSM, S. Marie, Liza Orhaliza, Mike J. Ponteras Vlog, good day. Kit Cassia, si Princess Ashley Lapore o si Asianica Filipina. Ubay-ubay pag yun sila mga ka-dear friends, no? Si Andring Joseph's Channel, si Angel Melody, Chris Wong, Choi Som Choi Valera, si Rhea Malnegro, Sad But True TV, mapang Metallica kayo, no? Si Mary Joy Gibbs, Sister Grapes, Rams Vlog 0.2 o si Simon Oy, daghang salamat sad. DJ Justin A, MJ Maldita TV, Backling, Joe Barbers, si Hayes Play _ nya Tikong Vlog 1.9, Janine Gisando Chu, Ivan Kent Bargio, Shane Casinillo, Haji Caballes ug atop ni mo sa ningoban, DJ Seth K5, Clint Silvano, Marisol Roble, Laika May Besin, Home Ikananay, o si Aliling Junk Shop, o sa Hishu Family, Arthur Velarde, Mary Cleminia, Jeka Kasipong, uguban pa. Ato na ning hinay-hinayan. So, sa sunod na itong video, i-complete na lang ninyo kung kinsa inyong ipa-shoutout o inyong mga lugar kay di gyud na ko mahuman sa tanan. Okay, so again, daghang salamat. Kini sa inyong ubos nga lagad, Papa Joe. Sa bawat liham aking sinulat, puno ng lungkot, saya at pangarap. Sa radyo mong tahanan ng kwento, Papa Joe, ikaw ang aming kakampi sa mundo. May luhang pumapatak, may ngiting bumabalik sa tinig mong kay lambing. Kami iyong pinapahimbing. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko.
Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. May bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. May luhang pumapatak, may ngiting bumabalik sa tinig mong kay lambing. Kami iyong pinapahimbing. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. Sa alon ng radyo, tinig mo'y gabay, nagbibigay pag-asa sa bawat buhay. Kahit saan man kami dalhin ng mundo, ikaw ang kaibigang laging niyan. Papa Joe. Oh dear Papa Joe, aming kaibigan, salamat sa kwento mong walang katapusan.